everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ang laylay ni Mila. Tapang, mga siligan! Tapang! Ay, mudalaga na ganyan ako. Dili na yan kini madala. Mudalaga na, Kaps. Nang nari. Agay! Nakakasaka tubangan sa bultahan! Nang nari. Nagyapon ka? Dili na ganyan ni Maa. Makuya pa na ganyan ko Tabangi ko ninyo. Nagkatag na ko sumatambal karon sir. Salamat. Kailangan ninyo ka nang nasa Pikas kwarto, sir, di ba? Yes. Ngano? Kuan mo good, sir. Luoy kayo ganina. Ako may in-charge gapon niya paghatag siyang tambal before ko dinhi. Una ko may ato niya. And so? Naibong mo good, sir. Nganong lisod ito iyang pultahan sa ilang kwarto. Unya, nakabati kong ago. Unsa? Muna, sir. Oo nga, naibong kayo ko. Oh, miliyok ang imong lola, sir. Nakamata ko sa inyong panagsulti. Lola. Nagisgot rami ni sir, ma'am, sa inyong kaila sa Pikas kwarto, ma'am. Oh, ngano? May gikinahanglan sila? Gitabangan ako siya, senyora. Pero, dugay sa... Uy, nangahipog assistant sa kong kauban nga nurse. Inya, gamay ra mi din ni madam. Kay gamay ra guning ospitala. Nakabuang mi, uy. Apil ko ng gwardya. Kay ngano? Unsa man di ay nahitabo? Unsay nahitabo, nurse? Mong lisod maabi ang pultahan kay nagbabag mga pasyente sa pultahan. Naghigda sa doon sa pultahan sa usab sa CR. Unsa? May nahitabo ba ni Usting? Unsay nahitabo ni Usting? Patay na ba siya? Ay, wa po ma'am, uy. Pero murag, wala siya sa kaong galingon. Unya, nagpingit sa kasakit siyang lawas. Unsa? Si Masing, ang iyang kauban, mo'y dito sa banyo nga di gyud mo gawas. Unsa? Unsa? Dugaya lagi namong inang UI. Hangtod nga, sa kadugayan, gawas na. Pero, perti pa namong hinang UI, madam. Kay, magsige mo sa kingo nga, dili ko na siya mada sa ilad. Ug mao to, humana mong mada, ug napasabot, miabli na. Ug lakap ang tiguwa nga babae nga dito sa CR. Murag tulala paggawa siya gikan sa sud sa CR. Lola. Mao ba? Sige, sige. Okay, ma'am. Naman ako gatag og tambal ni sir. Lain na sa mga nurse ang mo duty unya. Salamat. Lola. I know. Ugma dayon. Hangyoon ko ang doktor nga i-transfer ka sa ospital sa syudad. Mas madali ang pagliho ko sa tiket paingon sa laing nasod kung naa kita didto. Unya sila si Masing ug Usting? Pasagdi sila. Lola. Dili ta sila mahimong dadon sa atong paingnan, Stanley. Busa pasagdi sila. Dili ta na sila kargo pa. May dakong kantidad na kong nahatag nila. Bugti sa ilang pagpakahilom. Dili pagkat tumatarog bisag makuhaan pa sa ilang bayad ining ospital. Lola. Hayag naman di ay.
Nadugay ko sa pagmatada. Wa uri mamuka og hilak si Inday. Oh. Hain ang bata. Ah. Asa ang bata? Good morning. Adil? Ni ka? Og nagkukus ka ni Inday Filipa? Nagilak manggod siya ka kanina. Apa na hinano ka pa og maayo. Busa, gikuha na lang ako ang bata. Aron dili matugaw ang imong pagpahaway. Nindot ka kayong tanawang natug. Magkatintal ang pagtupad. Adil, Apan wa na nako buhata. Dili ko gustong masuko ka. dili ba matod ko nga dili ka na mobalik din eh? Ug mitando ba ko? Nakaluto na sab ko og pamahaw. Sayo ko nakatak-ang aron nga andam na sa inyong pagmata ni nanay ang pagkaon. Dili kinahanglan buhaton mo ka na. Makapila ko na balik-balik ka, Adil. Bisan unsa pa'y kaayo nga imong ipakita. Dili ko gihapon pulihan ang namatay na kong asawa nimo. Dali na, paghilamos na. Musunod ko aron maandam ang pagkaon. Ipahilo na ako na si Inday din sa doyan. Mas ganahan siya dinhi kaysa diha sa katre. Mas mahinanok siya dinhi. Ilabi pa nga nahuman na usab siya sa pagkaliko. Unsa? Nabuhat mo ka ng tanan? Ni arong sayo sa buntag? Nganon dili. Naanad ko ni ining buhata ka ni Adto. Mao ka ni kanunay na kong buhaton ga. Adil, naa ka nasab. Dili ko kapugngan ang akong bapa. Pasaylo ako sa kong pagsampit kanimo ni Ana. Adil, daga ka pa. Daghang mga lalaki nga magukod sa imong kagwapa. Kung dili man si Senyorito Stanley ang imong ikadayon, nakasiguro ko nga may laing pang lalaki nga maangay nimo. Ug dili ka na ako. Ipanghatag ko nimo sa uban. Way kita, Adil. Busa dili pagpanghatag ang akong gibuhat. Napahimutan na nako si Inday sa doyan. Dali na. Magdungan ta sa pag-ato sa kusina. Ali. May problema ba? Oh. Nganong igo kalamitan aw sa kong kamot. Bugnaw kang imong kamot nga mikupot sa kumbukton. Dili ingon niya nakabugnaw ang imong kamot nga mukupot na ako sa una. Sukad lang ka na niya itong nadisgrasya ka uban ako. Sigurado ka ba nga wa ka na ilaing gipamatay? Wa. Busa ayaw og kabalaka. Uy, unsa na? Tana sa kusina. Naglibog lang ko. Nakita gid nako ang dakong samad sa imong uo at higayon na. Kusog nga miagas ang dugo gikan sa maong samad. Wa ka na'y panimuot nga akong gihatod sa ospital. Apan, Felipe, ayan na ka naguna-una, apa. hangtod karon. Hangtod karon ingon sa dili ko makatuo nga kalit lang nga nawa ang samad sa imong uo. May mo na kuya pa lang ko ni atong higayon na. O katundugo nga imo nakita nga miagas gikan sa kong o. May mo, huna-huna mo lang kato. Tungod tingalis imong kahadloks na hitabo nato. Ingon og sa dili ko abot. Ingon og sa dili katuhuan ang maong hitabo, Adil. Pero nahitabo na dili pa. Wa ko maunsa. Puhi ko. Busa kalimtin na ang maong hitabo. Mga paborito mo kining tanan akong giluto. Sinangag nga mais, unya parisan sa piniritong buhad og scrambled egg. Nasayod ka? Nasayod ko sa tanan kanimo, Felipe.
Felipe, pasayloang nadugay ko sa pag... Nay, dali na. Magaon na ta. Sayod ikaw na nga nang lawag sa mga baboy, Nay? Uwa pa, karon pa lang ko makamata. Unsa? Oh, kung mao ka na, kinsa ba na nag-abli ni mo, Adil? Kiunsa ni mo sa pagsud din sa bahay? Ngano nakasud ka din kung managsama mi ni nanay nga nangatug pa sa imong pag-abot? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!